Yes sir, Radyoman Bernard niya na punta sa paglibot suroy nato dinhi sa atong mga kabaranggayan, manghatag na puntag atong pinaskuhan sa atong mga avid listener Radyoman Bernard nga masakpan nato karong buntag karong adlaw atong pagutan-on ni si Ma'am. Ma'am, nganong ganahan magyug kag DXDC? Diyan mo ko sa una sa dito pag din sa Sigabo, di ba? Diyan sir, gabi, kadlawon, pag mata na mo, ang among radyo gatingog na. Balita dayon. Balita. Kasi pag minyo na mo, wala gyapon mo ganahan dito sa Sigabo. Buntog karon tigulang na mi. Di basta ma'am. Tabi ma'am, kisa gani atong tinuod nga pangalan? Rose Macamay po sir. Ma'am Rose Macamay, avid listener sa DXDC RMN Davao. Ato testingan si Ma'am Sharon sa ato ang Christmas station ID. Kag tipo pinawalit tinod, maka-memorize o ma-familiarize niya magkasamang ato ang Ma'am Rose, ready na ka? Ready na po sir, gaya na pa. Adi basta yun ha? 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ang tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, kahawin ang lahat ng sa inyo'y makakarating. Yay! Di basta. Wag taktisin ni ma'am. Wag siya kandam. Di na namo dugayon. Dawat ang among pinaskuhan diha nimo. Ang atong red wine. Unahang red wine ma'am ha? Okay, sunod na to. Radyo Mandon, ang ato ang gift pack ngadto kay Ma'am Rose. Ma'am Rose, aga ka ma'am ha. Ato hatagan og gigayon si Ma'am Rose nga maka-invite po sa ilang mga silingan dinhi bagya kasama sa Ecoland para pod nga maminaw pod og DXDC para mapareha pod niya makadawat pod og pinaskuhan. Sige Ma'am Rose, go ahead ma'am, invite ang mga silingan. Sige. Okay mga silingan, Kalubihan, sa Bruso, San Isidro, tanong silingan ng mga sityo din niya. Kami na mag-DXDC para mapalis ko sa kuha. Tanawa karon Di basta-basta na ako pang ugmaan pagpasok. Okay, salamat kayo sa DXDC sa RMN. Si Ma'am Rose Macamay, okay? Nagkakasama diri karon sa may barangay Bukana ningadtong siyudad sa Davao, avid listener sa DXDC RMN Davao. Kauban si Radyoman Dun Pulayaw, ako ni Radyoman Dudong Rinlo Busbog sa atong ngayong Pasko Panalo Ka promo tatak RMN.